kamo karon mga igsuon, wa mo kaila sa Ginoo Jesus Christ na maabot ang panahon karon mga igsuon, wa mo kabalo kaila sa Ginoo Jesus Christ, siya lamang ang usa nga hari sa tanan kundi si Yeshua HaMashiach Jesus Christ mga igsoon. Ug wa mo kaila sa iya mga igsoon, pwede ra ninyo siya mag-visit sa YouTube channel ni Pastor nga dan Yahweh Ministry 102 na ang pulong sa Ginoo Jesus Christ gipaambit sa among pastor og mga igsoon ug ang atong kadato dinhi sa kalibutan mahanaw lamang kani mga igsoon kundi kay kung naa kay motor, naa kay sakyanan mga igsoon, mawahalaw ra ng tanan mga igsuon, mga salapi nimo na gapangita kag kwarta mga igsuon, pero maabot ang panahon nga kuhaon na sa Ginoo kay ang Ginoo hapit na mobalik. Gamay na lang panahon mga igsuon, hapit na siya mobalik mga igsuon. Dili na nato kailangan na karon naabot ng Ginoo dito pa mga igsoon, mahanaw ra tanan salapi dinhi sa kalibutan mga igsoon, kundi kailangan nato mobalik sa Ginoo Jesus Christ kay moabot ang panahon nga yung pagbalik bisan na gani kami nga Christian mga igsoon wa mi kabalo kay kung kanus ang mobalik ang Ginoo kay nag-ingon ayang pulong nga sama siya sa kawatan kung mobalik siya mga igsoon watak kung ina kay igsoon mga gilikanan nga nagasimba sa Ginoo gatuo sa Ginoo Jesus Christ niya niabot ang Ginoo wa ka kabantay mga igsoon kay grabe nimo galaag-laag ka lang man igsoon yung wa ka kabantay mga igsoon imong gilikanan nga nagtuo sa Ginoo Jesus Christ ni giya na din gikuha ni tingog na ang trumpeta pero kamo wala mo gikuha sa Ginoo kay kamo mga igsoon wa pa mo kaila sa Ginoo mintaras karon mga igsoon nga dugay-dugay pa mabot ang Ginoo Jesus Christ maghinulso na kamo sa inyong mga sala mga igsoon kay kaning tanan mga igsoon lumalabay lang kay kaning tanan mga igsoon lumalabay lamang tanan mga igsoon. Dili na to kailangan nga ugma moabot ng Ginoo karon pa ka maghinulsol mga igsoon dili na pwede mga igsoon kay dili dawaton sa Ginoo Jesus Christ imong paghinulsol sa imong mga sala kay kabalo mo mga igsoon taga-adlaw na matag-adlaw mga igsoon taga-adlaw pud kaga kuhag mga sala mga igsoon wa ka kabantay ga ano ka sa imuha nga di ko ta ko makasala karon nga adlaw pero imong hunahuna imong mata imong pagdunog hugaw kay mga igsuon nakakasala nakakakita kag tawo nga las nga TikTok na siya gisiksikig suot sinuotan ga imong ginatutukan mga igsuon nakasala gyapon ka mga igsuon nakadungog kag mga kantang kalibutan mga igsuon nakasala gyapon ka kay wala nimo giampingan imong pagdunog imong panan-aw mga igsuon o kanang imong gusto nimo mabag-o imong kaugalingon mga igsuon pero grabe kay ka malibag sa imong isig ka tawo sige kag palibag sa imong parinti mga kaagaw mga ubanan nimo sa simbahan mga igsuon dili gyapon kag matawag nga Christian kuy nana gyapon imong kabuot mga igsuon kay ang Christian gani mga igsuon dili na siya manghilabot sa iyang isig ka tawo ug mga igsuon kakita ka sa imong mga igsuonan nga kanang dili na lain na kailang mga istorya sa ilang mga kaubanan pero imo lang gitago mga igsoon gitawag yapon nga hugaw mga igsoon kay nag-compromise man ka sa ilang mga sala mao mga igsoon balik na mo sa Ginoo Jesus Christ mintras nga layo-layo pa mabot ang Ginoo Jesus Christ kay mabot ang panahon nga wa gyapon mo naghinulsol niya mo balik na siya mga igsoon dili gyapon ta makuha sa langit mga igsoon og maoran niya ko maingon mga igsoon og akong ihat og mayong salamat